Kumusta mga ka-dear friends? Kininausap si Papa Joe. Bagong video para sa tuang YouTube channel. O kung bago pa lang ka sa tuang channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe and click the notification button para ma-notify ka sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Mga suwatampo nga pinada sa tuang mga subscribers. And who knows, sa mga suwat nga itong basahon, makahatag usab og inspirasyon pagtulunan diha kaninyong tanan. And of course, sa mga kaigsunan na ito nga nangitas at sa mga daan nga mga istorya, naasa na siya sa katabi with Ate Gems. O kung ginahan ka nga mapada sa mong istorya, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below. Kaya nadiha ang ato ang kompleto nga email address. Kung ikaw taga Cebu, again, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagtanaw sa itong YouTube channel. I'm sure nga kurat-kuratan lang gihapon mo tungod sa mga panghitabo nga mga aftershocks, pero laban lang gihapon ta. Sa mga viewers na to all over the world, labi na sa itong mga OFWs, daghang salamat sa inyong pagsuporta. Kindly spread the words nga naatay channel nga ingani para di sad mingaw ng atong mga kaigsunan sa mga binisayang istorya. And who knows, basta nang inyo sa istorya atong i-feature diri ug makatabang usab sa ato ang mga kaigsunan. So dito maglangay kay aniya na ang ato ang laing istorya sa ato ang YouTube channel diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May suwat tampo karong adlaw pinadaan ni Miguel. Kanaguluhan nga ikaw lang kagahapon, karon ug ugma. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanang nga nagtan-aw karon sa imong YouTube channel. Avid followers kayo ko ninyo ni Ate Gems sa Katabi with Ate Gems. Para sa kasayuran sa tanan, nagpadala ko sa akong istorya mga 5 months ago na. Pero wala na basa kay mao di ay mubo ra kayo ang ako ang pag-type kay kinilaging kapuyan ta nga magsigig type Papa Joe. Dili po dahil lalim ning magsuwata sa atong kaagi kay mahinumduman nato ang tanan natong nangagi nga dugay na unta natong nakalimtan. So after pila ka try og type sa akong story, niya nagyud. Taas-taas na ni and hopefully basahon na gyud ni Papa Joe. Sa di pa ko mapadayon og say-say, please allow me to introduce myself. Just call me Miguel, 41 years old ug nagagikan sa Bukidang Bahin sa Bukidnon. Ang among pagpuyo sa bukid matawag nako nga satisfied raman sab. Kay sa bukid man gud labi na niya tong unang panahon, mabaw raman mi og kalipay. Makakaon og sakto, makawa o maka-eskwela, fights na. Well, speaking of pag-eskwela, medyo questionable ko diyang napita Papa Joe, no? Kay ambot ba? Nga di magyuguganahan nga mo eskwela since day 1. Unsaon nga na-trauma naman ko ga maestra, kay sige ko mapiktan sa kong mga kamot, gamit ang iyang gidaladala nga kawayan nga stick. Mao pa tong panahon na nga pwede pa disiplinahon sa teacher ang mga bata nga di ipa DSWD or ipa Tolfo sa mga ginikanan. Huwag yung kasabot kaniya itong anong sigong kasabaan sa maestra. Usahay, malabayan kong eraser or matiktikan ko sa akong kamot. O kinang gitawag og mapitikan Papa Joe sa Bisaya. Usahay, inato ng ako ang buhok sa may patilya, sakit na ba yung kayo na. But later on, nasabtan ako si ma'am kay sabaan di ay kuno kayo ko. Magsigir ako barog-barog. Yun niya, badlungon, ug labaw sa tanan, bugo pagyud sa klase. Wa ko naabti og December ni undang ko Papa Joe. Wa kapugo nga akong mama ug papa kay di na mangyud ko. Dong Miguel, eskwela lang dong kay himuan ti kag tirador
Di ba ganahan makagbag-o? Kay naputol naman imong karaan nga tirador? Pagka maampa sa akong papa pero di nagyo ko mada og haylo og tirador Papa Joe. Kay maguna-kuna pa lang ko daan nga naakusod sa classroom, murag kahilakon na dayon ko. Ang akong image sa classroom kay bugoy, sabaan, madlungon, etc. Pero sa tinod lang, mahadlok ko sa mga maestra. Dili lang nako masulti sa akong mama o papa. Pagkasunod tuig, napugos kong eskwela balik gyapon sa grade 1. Bisan og sige og absent, og sige pug ko nga mahapakan, makasab-an ug uban pa sa mga maestra, pero nakapasar ko. Kay niamot man si mama og mga gamit sa eskwelahan. Mao gyapon ang pag grade 2. Gihangyo lubo ko sa kong mama ang maestra nga musugot lang nga makapasar ko. And maybe gipapasar na lang yun ko kay para makalingkawas siya sa akong kabadlungon. Pag grade 3 na ako, Papa Joe, laing teacher na sab, ang nagkonsumisyon, unya, mainsulto ra ba ko dayon kay ingnon ko pirmi nga, gipapasara ka sa kaluoy. Or sa Tagalog pa, pasang-awa. Which is, di ko angay kaluyan, kay badlungon kayo ko, unya, bugo pag yun. Wala pa nagtunga ang tuig, niundang nako. Bisag unsay hangyo nila ni mamag papa nga, para nako lang nga mapadayon. Kuwang na lang nga ila kong alsahon para moadtog eskwelahan. Pero wa nagyud na kay dili nagyud ko. Nagtambay lang ko sa amoa hangtod nga nahuman ka to nga school year. Unya pag-abli sa klase, giyam-aman na sab ko sa kong mama nga pa-eskwelahon ko. Pero wa nagyud ko. Hangtod nagtambay na lang ko og tulo ka tuig sa amoa. Dili man po kulagan. Mutabang ko kang mama. Mutabang ko kang papa og pananom og mais kay naamami uma. Di amin nabuhi kay farmer ang akong mama og papa. Kung wala ko sa uma, naaradyo ko sa mua maglantaw-lantaw sa palibot. Wa pa po ko'y kasuruyan sa mga lugar kay bukid puros, kakahuyan og mga tanom. Og uma ang imuhang makita sa palibot, Papa Joe. Usa ka adlaw nakabantay ko nga daghan ang mga tawo nga nagagiagi sa mong balay unya akong nakit-an sa atbang nga naa sila gipanday. Pagkataon niabot ang akong mama og excited nga nibalita nako. Miguel, makabalik na kag eskwela dong kay magtukod sila kag eskwelahan diha sa atong atbang. Duol na lang gyud kay ka. Di na ka magbaklay og tag 2 ka kilometros sama sa una para makaskwela lang ka. Matud pa sa akong inahan, Papa Joe. Eskwelahan di ay ang ilang itukod sa dakong hawan nga yuta at bang ragyod sa among balay. Para daw to sa mga bata sa mga lugar o kasikbit nga lugar para di mulakaw og layo aron lang makaskwela. Gipadulaan gyud ko sa eskwelahan, Papa Joe. Pero bisag unsa pa nakaduol, bisag naa na hapit sa among tukaran, kay hugot na gyud kayo ang akong unahuna nga dili og di nagyud ko mobalik og sud sa classroom. Sa padayon nga pagpalabay sa mga adlaw ug buwan, ako nasaksihan nga nibarog na gyud ang school building. I mean, di gyud building kay bungalow type raman ang classroom ba, Papa Joe. Unya pila may istorya niabot ang adlaw nga giablihan na ang school. Unya daghan na kaayong tao ang among palibot. Kung sa una mingaw kay palibot pero pag-abli sa mga eskwelahan ni saba og galit kay daghan naman kay mga bata nga mag-agi-agi sa mua. Oh, Miguel, sige lang kaglantaw sa mga nangagi nga mga bata, di ka maibog nila. Pangutana pa ni mama nako. Igor gyud ni duko. Kay sa tinuod lang medyo dako nako unya nagunahon na nako sa kong future. Magunsa naman lang ko. Mag-uuman lang ko hantod matiguang. Oh. Ni Santos ko nahuna nga mobalik og eskwela pero uwahin na ang tanan. Uwahin na kayo ko. Upat ka tuig na ko nga nakaundang. Mauwaw na pug ko nga mingon nila ni mamag papa nga mobalik ko. Bisan og ganahan unta ko nga musuway og balik sa pag-eskwela. Pero usa ka tawo ang nakapausab sa dagan sa akong kinabuhi. Siya si Sir Elmer. Usa ka hapon niya na samtang naglingkod ko sa bintana samtang nagtanaw sa mga bata nga lingaw kayo nga nagdagandagan ug nagduwa-duwa sa dakong hawan at ubangan sa mong balay, niabot ang usa ka lalaki nga nag-uniform. Unya ako siyang nakita nga nakiistorya sa akong mama.
Samtang nagstorya sila, sige po ko og lingi. Og siya po nilingi din ako. Mao nga nagduda na gyud ko kung unsa ilahang istoryahan. Unya pagkatotoo di duol sila sa akong tungod og nipahiyom ang maestro nako og ningon nga kinsa kay pangani mo dong? Og nitubag po ko og hinay nga dang lingew nga Miguel. Ginagamos ko ila og balik Miguel. Pangutana na sa maong maestro Papa Joe. Ay, ambot lang ka ha. Tubag ko pa. Nalipay ang maestro og ningon nga to sa kong mama nga nakadungog ka sa tubag ni Miguel. Nangambot siya. Wa siya matubag nga dili. So sa ato pa, naitsansa nga mobalik na siya og eskwela. Unya, niya tubang na po siya nako dayon tawag. Miguel, ako si Sir Elmer. Maestro ko sa grade 3 or grade 4. At tugma sa eskwelahan, ha? Unya, sir, pwede pa dahil nga lapas naman June. Okay ra mauwahi. Tubag ko pa. Ay, okay ra kayo eh. Ako'y bahala ni mo. Basta ugma, sud sa akong klase. Matud pa ni Sir Elmer Papa Joe. Ug tuod man Papa Joe, pagkaugma, sayo ko nga ni mata. Sayo po kayo naglungag si mama para makapamahaw ko sa di pa ko muadto sa eskwelahan. Unsa man dong, ganahan ka nga ihatoti ka? Pangutana pa sa akong mama. Ako nalay nauwaw siyang kingon Papa Joe. Mura naman nung kong bata. Ayaw lang mo kaduol ng eskwelahan oh. Sige, nahala. Sige na. Lakaw na kay gipaabot na ka ni Sir Elmer. Pauli ini Grises ha. Kay magmatika kog saging hinog para imong snacks. Matud pa sa kong mama nga di matukib ang iyang kalipay nga nibalik og eskwela. Dili ma-describe ang ako kakulba nga naglakaw, paingon sa eskwelahan og duol ra tinud kayo pero samtang naglakaw ko. Feeling nako nga mura ko naglutaw. Dagko kay ko mga singot diyang nisud sa classroom ni Sir Elmer. Nga murag unsa gyud kalayo ang ako ang gilatas. Og tuod man, dihan ako sa pultahan sa classroom. Wa day ko musud Papa Joe. Kay gitan-aw na ako mga classmate nga mga gagmay pa kayo. Samtang ako tiguang na. Doon na edad. First year high school na gudunta ko. Pero hangtod niya itong higayon na naragyapon ko sa grade 3. Pagkakita ni Sir Elmer na ako, iya dayon ko nga gi-welcome. Gipasud ko niya sa room o gitudluan ko asa ko lingkod. Nanaday siya giandam na ako nga lingkuranan. Tapad so sa kagamay nga batang babae nga itom kayo niya, kulot pa kay buhok niya, lingin kay mata. Nismile ang babae na ako ningon nga, mao na atong sulaton oh. Dungan sa pagtudlo niya sa mga litra nga nakasuwat sa blackboard. Susapat ka tuig na kung pag-undang feeling nako nanggahi na nga ako mga tudlo kay murag di naman ako kamausuwat. Marian, tudloin nagsuwat si Miguel. Nadungog pa nako nga sugo ni Sir Elmer sa tapad na kong bata. Marian day ang pangan Papa Joe. Si Marian di ay ang pinaka-bright sa grade 3 o tuyo gyuto ni Sir Elmer nga itapad nako para iya akong matudluan. Nagsugod nako sa tanang subject sa buntag kay English o history man, maglisod ko og sabot og English. Pero pagkahapon math ang among subject. Nasyak si Sir Elmer nga dali ra kay ko nga nahuman og answer sa iyang ipansiran nako. Bright malagi kag math Miguel. Class, perfect si Miguel. Ato siyang pakpakan. Matud pa ni Sir Elmer unya namakpak po ng mga bata nga akong mga classmates. Plus og minus ra manggod ang test. Unya para nako mo ni pinakasayon nako nga anseran. Bisan og piyungan panas kong mga mata sayon ra kay na. Sa paglabay sa pila ka adlaw, nag-struggle ko sa tanan akong mga subject gawas lang sa math. Dali ra kay ko ma-frustrate. Di na dayon ko ganahan mo bangon ini kabuntag. Sama niya itong sa kabuntag nga gipukaw kog taman sa kong mama, pero nagpabungol-bungol ko bisan og nagmata ko Papa Joe. Wa gyud nakubukha ang akong mga mata. Hangtod nga nako nadungog nga nangayig ayo sa silong. Unya ni dayon si mama sa ako ang gikatulgan. Uy Miguel, bangon dia oh. Bangon dia. Di ko gusto nga makitaan sa mong classmate nga gipangmuta pala. Di ka gusto nga makitaan ka sa mong classmate nga gamuta pa nimong mata. Matud pa sa akong inahan Papa Joe. Wa pa gani ko kabangon nakitaan ako sa likod ang akong mama og si Marian.
Miguel, gipapaapas ka na sir. Alas 9 na, wa pa ka. Matud pa sa batang Marian, Papa Joe. Napabalik ko kung bangon kay wa ko naanad nga nailayang tao nga makita na ko nga naghigda. Muadto lagi ko, pag-una na lang. Pag-abog pa na ko niya. Nilakaw si Marian pero pag lunch break ni balik na sab. Walagi ka ni eskwela, pasudlon ko no kang Sir Elmer sa udto sa math nga subject. Matud pa niya nako. Tungod kay math naman akong ganahan nga sudlan ni eskwela ko, Papa Joe. Pero mo lagi na. Nawad ako gana nga musud sa bang subject kung pwede pa lang usa ka subject ra ang akong sudlan. Kada di ko musud sa klase, ipaapas na ko ni Sir Elmer. Si Marian ang tigapas nako. Ingna lang si Sir Elmer nga nabasa nga akong sinina sa uwan. Wa ko'y masuot. Matod ko pa niya. Wag yung kunisud niya itong adlaw, Papa Joe, pero pagkasunod adlaw, si Sir Elmer na ang nianak gyud sa mua. Nagda og daghang mga sinina. Oh, mga tinubuan na sa kumanghod. Igo na ni mo, Miguel. Mga karsones, shorts, o t-shirts ang gihatag ni Sir Elmer nako. Napay chinilas o sapatos, napay boots, or botas, kay sige mag-uwan. Unya, lapo kayo. Gamit kayong butas, kay malubong man ang tiil sa lapukon nga yuta. Wala ko ikabalibad pa. Kaya naikong nagkay ko ni Sir Elmer og naluin na po ko sa bata nga nagsigig apas nako. Murag ko kinsang importante nga ako pa'y sigig apason. So kaniya to, nisod ako pirmi sa tanang mga subjects ug bahala di ko kasabot. Ang importante nga present ko. Okay naman ko no, kay makapasar ko no basta di lang magsigi og absent. Ug tuod man ni resulta og mayo ug wag ko mo give up. Ug wasan mo give up si Sir Elmer nako. Nakapasar ko sa grade 3, grade 4, grade 5, hangtod nga nakagraduate yung kong elementary, Papa Joe. Ang problema kay wanay high school, dito ra kay kutob sa grade 6 amoa. Niduol gyud si Sir Elmer nako o kang mama sa adlaw sa akong graduation. Eskwela ba og high school, Elmer ha? Kay sayang ang mga tuig. Matod pa niya. Og tuod man, ako siyang gisunod. Niskwela kong high school sa layong baryo kundi maglakaw ko og 2 ka kilometro og tunga. Pero dili na pareho ang eskwelahan nako sa high school. Dako kay kalahian kay wala na si Sir Elmer ug Marian nga mo'y magsigig agni nako nga di mo give up. Ang haligi nga dili lig-on ang pundasyon kung bagyuhon dali ra kay mapalit. Mao na nitabo nako sa bag-o na kong eskwelahan nga way guidance. Nako'y bugoy-bugoy nga mga classmates nga mo'y nagdaan ako sa daotang buhat, Papa Joe. Sayang kayo ng talent mo sa math, Miguel. May pa mag-business ka na. Matod pa nila nako. Unsa man pud nga negosyo ba eh? Pangutan ko pa nila. Monkey business. Karong gabi mag-abot aso sa kalugar. Sumato, Papa Joe, wa kumuli sa mua para di na ko magbalik-balik kay layo ra ba kayo ang lakwan. Ang eskwelahan sa high school man nahimutang sa medyo civilized na lugar. Kundiin nanay mga tindahan o mga sakinan nga mangagi sama sa motor o uban pa. Pagkagabi ni Ana, nakita mi si Broski sa usa ka tindahan unya iya kong gipasud. O dito, gipilaila ko sa kalalaki nga guwangon na. Unya ningon nako nga mao ni mong first assignment. Wa po kasabot og unsay assignment nga ihatag niya nako. Pero paghatag niya so sa kabagahi, bagahi lang to atong gamiton nga term, Papa Joe. Katong bagahi na instruction asa na ko ihatod. Unya napoy kwintada, pila ang kantidad. Giingnan ako daan ni Broski nga di magdaghan og pangutana ug unsay isulti sa guwangon nga lalaki tumano lang nako ug way daghang labad. So mo to nga successful ang akong first assignment. Gitagan ko sa akong sweldo. Ug pagkadawat na ako, nasiga kong mata kay wala ko magdahom nga ingon ato lang di ay kasayon ang buhaton na akong assignment. So sa 5 ka buwan na akong trabaho, nakapalit dayon kong motor nga kanang off-road. Giring-giring ang ligid ug buwa ang kolor. Bagay kayo ang akong motor nga musakag kanaog sa bukid kay magulian manggihapon ko sa mua para hatagan og mga groceries ug kwartas si mama. Usa ka adlaw niya na samtang nag-drive ko sa akong motor pauli sa mua, nakaagi kong babae nga dalagita sa daan. Si Marian di ay ang naglakaw, pero wa ko na nagad niya kay ambot lang. Gibati kong kahadlok.
Nalabyan ako siya pero usa ka tingog nga kusog kayo ang nagtawag sa akong pangan. Miguel! Siyagit pa niya nako ug napugos ko og balik sa agi Papa Joe. Imuha ng motor? Mao gyud ang unang pangutana ni Marian nako. Kini. Inutang ram ni nako. Gamit kayo na sa kong trabaho nga delivery boy. Tubag ko pa. Mao ba? Nangumusta na ba to si Sir Elmer nimo ngano kunong niundang kag eskwela? Matod pa niya. Nakibaw na dahil sila nga nagsigi sila og pangutana sa kong mama Papa Joe nga wala na kong eskwela. Dili ra gyud to ang usa kay kayon nga matagbuan ako sa dahan si Marian. Unya pangutan-on dayon ko nganong wa ko ni eskwela. Nadugay napulan ako. Mura naman nugog utangan nila Lain-lain man ang kinabuhi sa tao. Wala yung kapugong sa kagalingon usa kay gayon ni ana nga natagbuan na pud nako siya. Iya man akong gi-interview o gisukit-sukit unsay akong trabaho. Giyon sa kuno nako pag-afford og motor. Time sa good Marian be. Nganong manghilabot man ka sa akong kinabuhi. Sa una pagyug ka. Hasta na si Sir Elmer, ingna siya nga ay kog pahilabti. Ako gani mga ginikanan gipasagdan ra man gani ko. Kamo pa kaha nga dita mo igunsa. Nagbasol ni ko nga nung nasulti ito ako nako Papa Joe. Dito og galit ang mga luha sa mga mata ni Marian dayon paspas nga ni dagan. So kaniya to di naman agad si Marian nako. Kung makatagbo mi unya wa na pud mi magkita ni Sir Elmer kay na close man gud ang eskwelahan duol sa mua kay wala na mga enrollees. Mas may na lang po dinuon kay wa na magsigig pa konsensya nako nganong wa na ko mo eskwela. Labuan pa man noon ang ako mga ginikanan. Finally, nakabaton ko og kalinaw kay sukad na close ang eskwelahan sa mua, wa na po ko kakita kang Marian. Okay lang. Makakonsentrate ko sa kong trabaho kung di niya itong higayon na ni kusog na pagtaman. Nakapayo na ko sa mambalay, unya gipalitan na kong anay, nga baboy, ug baka sila si mamag papa para ilahang pasanayon. Hapit na po katuig na ko ito nga kalihukan Papa Joe. Sweeto na kay ko sa mga pasikot-sikot sa trabaho. Nagtuog ko og magpadayon ang kahapsay sa dagan sa mga negosyo pero di ay Papa Joe. Dito na ko nirealize nga wag yung mayong padulngan ang dinautan nga buhat. Usa ka gabiin niya to samtang nagdala ko og bagahe para mag-deliver sa mga hilit-hilit nga lugar sa among lungsod. Nagdrive ko sa kong motor diyang kalit nga doon ako'y nakitaan sa unahan nga ni para nako. Nakabantay dayon ko nga mga non-uniform police sila. Unang nisod sa kong nahuna mao ang pagbalik sa agi pero nahadlok ko og rakrakan ko. Basin og nanapoy nagatang nako. Na corner gyud ko. Mas palabihon pa nako nga madakpan kaysa mamatay. Nakuhaan gyud kog items. May gani kay di kayo dako. Pero balhog gyud ko sa presohan Papa Joe. Anak kayo lang kay di gyud ko mo gamit. Gi-drug test ko, limpyo ko, kaya nga akong negosyo gyud sa pag-deliver o dili ko user. Mga unong kabuan ko nga na priso diyang ni-appeal sa akong case. Dili ko makatuo nga si Sir Elmer. Usa na di ay kaabogado o nagtrabaho sa PAOS office sa syudad. Si Mama o si Elmer ang nagkuyog o mo'y niatiman sa kong kaso. Si Sir Elmer pod ang nipiyansa nako. Ug tungod sa iyang tabang, mga 11 months na ko nga napriso. Pagawas na ako, nag-istorya na yun si Sir Elmer nako. Unsa man Miguel, mobalik pa ka niya sa sud. Diretso pa niya pangutanan nako. Dali kay ko nga nakatubag niya nga, di na ko sir magbinutan ako. Unya sa may plano nimo sa imong kinabuhi, pangutanan na sab niya. Mutabang lang siguro ko lang mama o papa sa uma. Tubag ko pa. Unya, wadyo kay plano magminyo. Ha? Ako? Magminyo? Wam gali ko iyab. Samot na karon nga ex-convict na ko, why na musugot na akong babae, sir? Tubag ko pa. Mao gyud tanay plano na ko sa kinabuhi Papa Joe. Ang magpaka-ulit taong guwang na lang gyud sa bukid. Pero gipadad-an ko sa Ginoo og instrumento nga mo'y makapausab sa akong kinabuhi. Ang tao nga sukad pa sa una mo'y nitabang nako, mo nga nakagraduate kog elementary. Way lain, siyempre si Sir Elmer, nga karon nahimo ng attorney Elmer. Ako lang fast forward ang akong istorya, Papa Joe, kay medyo taas-taas na. Yes, Papa Joe, sa tabang ni Sir Attorney Elmer na kaeskwela ko og ALS.
nakahuman ko og high school nga wada maha. Ang sunod nga challenge ang kinabuhi mao ang pag-eskwela sa college. Si Sir Elmer lang gihapon ang nagpa-enroll nako sa usa ka university somewhere sa Mindanao. Bright makag math, engineer ko ha. Matud pa ni Sir Elmer nako. Tando-tando lang ko kay di ko gusto nga ma-disappoint siya. Ug tuod man sa usa ka university nag-eskwela ko sa first year college taking up engineering. Ang wala ko dama nga matagbuan nako ang babae nga lahi na kayo ang iyang dagway sa una. Si Marian ang akong ipasabot. Graduating na siya sa iyang ikaduhang kurso. Samtang ako naragyapon sa first year college. Marian, no parituki ka? Guwapan lagi kay karon. Medyo joke pa na akong sulti nga to ni pero dang tinuod Papa Joe. Sa Badia Miguel oy. Mo na pagtuon nimo. Wa man kay appreciation ako good sa una pa. Manhid kay ka. Wa ka kakita sa akong true beauty sa una. Di taong ko rito kada no. Mahadlok og dagom. Tubag pa niya. Dungan sa pagpislit sa iyang ilonga original kuno kayo. Sa tinuod lang murag nakalimot na ko sa nawang ni Marian sa una kung gwapa ba gito siya or dili. Ako ninumduman nga itom kaayo o niya dako og mata. Pero lahi na gyud siya. Ni gwapa na. Mura nagturka ang beauty ba? Taas ang ilong. Though itumon gihapon siya pero hamis og kutis. Siguro tungod kay naa siya sa syudad nagpuyo. Kung unsa ka pilit si Marian sa una nitong elementary pa mi, nisamot na sa among panagtagbo og balik. Siya pa'y mo-offer na ako nga iya akong tuturan kay lagi. Naglisod ko sa akong mga subjects. Kay nasayod ba ayud siya nga math radyo ko maayo Papa Joe. Nakasuga ko jud first year college pero ang ako nabalakan kay ni-graduate na si Marian. Wa na siya sa among school. Pero okay ra, hinuon. Kaya nagpadayon ang among closeness. Mas nisamot pagani kay adtumi sa coffee shop mag-study. Usa ka adlaw niadto samtang nag-angka siya sa akong motor kalit lang siya nga nigakos. Ug hugot kay sa akong hawak mao nga gipahunong nako ang motor sa hilit nga dapit Papa Joe. Ug didto akong gikisan si Marian og una. Ug nibaws ug gikisan ko ni Marian og una ug nibaws pug ko. Mao pa to ang first kiss namong duha. Wa may relasyon ha, kay wa man ko nanguyab niya. Pero kahibaw mi sa usa nga pareho mi nga nagkagustuhanay. Ato ta sa amo karong Sunday, Miguel, birthday sa akong papa. Matud pa ni Marian, ipalaila kuno niya siyang pamilya Papa Joe. Pwede taon na akong pangitag outfit nga makasuot kay lagi. Adunahan man kuno ang papa ni Marian. Bali, stepfather niya. Ikaduhang bana siyang mama. Ug tuod man pag-abot sa adlaw nga Domingo niadto ko sa lugar nga mo'y gisulti ni Marian nako. Gipasud ra ko o gipakaon sa mga tao dito samtang si Marian busy pagkatiman sa ilahang mga bisita. Samtang naglingkod ko sa pinakatago nga table kalit lang diay nitapad nako og lingkod. Ikaw si Miguel? Pangutana pa sa usa ka tiguang nga lalaki. Oo, ako sir. Tubag ko pa. Wa siya nagpailailan nako pero nakaibaw ko nga moto ang stepfather ni Marian. Estudyante ka unsa may kurso nimo? Pangutana pa niya usab. Engineering sir. Second year na ko karon. Nakuratan siya. Ha? Second year pa ka? Katiguang na nimo? Si Marian nga ikaduha ng ganyan kurso? Nag-unsam di ka sa una? Nag-unsam ko Papa Joe. Dili na ko matug-an niya nga nagmule ko sa mga ginadiling drogas. Pobre na mga namang pamilya, sir. Farmer akong papa, nitabang ko sa uma. Pamakak pa na ako. Pero ambot ba ka o nituo ba ang papa ni Marian? Nitindog ang iyang papa o niya nawaw ka diyot o pagkahuman. Doon ay niduol na kong bata kay patuon ko ko sa luyo. Nisunod po ko sa bata. Ngit-ngit na niya ito kay mga alas 7 na sa gabi. Sa luyo ako nakitaan ang mga lalaki nga nisugat na ako og dayon ila kong gikwilyuhan. Nangutana ko nila og unsay akong sala. Pero wa gani ko kahuman og istorya, gisukmag ko sa kuto-kuto. Nasagunto ko sa kasakit.
Dili na ko makalihok kay nailay mga lalaki nga nagkupot sa akong mga kamot. Unya, lain pod ang nipatid nako, dungan sa ilang pagbuhi nako. Nalabay ko sa yuta, Papa Joe. Nagkadugo nako. Tungod kay nagaras ang akong bukton sa bato. Wa madugay niabot ang stepfather ni Marian dahil iya kong gialalayan pabangon. Abi na kong labanan ko niya pero ningon siya nako nga di na kuno available si Marian. Kay nauwahin ako. Nana sila'y lalaki nga napilian nga pagkaslan ni Marian. By the way, Muslim di ay sila, Papa Joe. Unya kwartahan. Og nipadayon ng iyang papa pag-ingon nako nga nakaibaw na kuno sila sa tibuok na akong pagkatao. Kay ilan akong gipa-background check. Nagtuyo ko nga ila kong patio niya to, Papa Joe, higayuna. May na lang kay gibuhian ako nila. Pero ila kong gibaharan nga naagyo daw tang may tabo kung magpadayon ko kang Marian. Naglakaw ko sa ngit-ngit nga daan pauli sa kong boarding house. Daghang pangos, unya, ubos, pagyud kaayo ang akong moral. Gibasol ako kagulingon, Papa Joe. Kung nagbinutan pa lang ko, ni patuo pa lang ko ni Sir Elmer nga magtarong og eskwela, siguro nakahuman akong kurso. Nanay trabaho or basin, mauyunan pa ko sa pamilya ni Marian. Nisamot ilang pagdilit nako kay lagi, ex-convict ko, Papa Joe. Tungkol sa natabo, naugtangan akong salig sa akong kagalingon. Siguro, ambisyoso na kay ko nga nikuha og engineering. Kundi patungod kang Marian nga sige tutor nako, abot ka ug makalahutay ba ko sa first year. Tungod kang Marian nga ako siyang gihimong inspirasyon na buhian kong kadasig, pangambisyon nga mag-engineer, bisan pa og nagkalisod-lisod ko og taman sa leksyon. Wa na ko ni eskwela pa pagkaugma. Hangtod sunod ugma, ang akong gibuhat ni pauli ko sa among bukid. Sa balay sa mga ginikanan kay di na ko muskwela, magbaol na lang ko, Papa Joe. Dito ko ni pauli. Mora, may paingat to, wapay problema. Mga 1 week na ko sa mong bukid yan, kalit nga niabot si Marian. Natol nga nasa mong uma ang amahan o ginahan ako. Unya, ako ra usana sa balay. Hoy Miguel, naunsa naman po ka nga nawa na makakalit, di naman ka makontak, unya pilak adlaw naman kuno ka nga wa muskwila. Unsa na pa pinisud sa mong utok, ha? Suko pa nga sulti ni Marian nako. Wa ko makariyak dayon, di po ko ganahan nga magsumbong-sumbong ko niya o giunsa ko siyang pamilya. Gipakulata ko o gihulga nga palayan siya. Instead, lahi ani gawaspod sa kong baba. Nagunsa masikadris amo. Sa una pa man ning iksinaha, oy, elementary pa ta. Kinumdum ka, si kag-apas na ko. Babae kang dako, ikaw may manong sa balay sa lalaki. Gituyo yun ako nga pasakitan siya para di na mo taas pa ang diskusyon. Unya siya nalay mag-walk out. Pero wa na dutli si Marian sa mga sakit na kumpunga to niya. Ang yung gibuhat, isog kayong naong, unya, niduol na ako dayon sagpa sa kong naong. Kita to nganong managpa man ka? Singhag ko pa ngayon. Ang muraman, wala rin ni mo atong relasyon. Tubag pa ni Marian. Unsay relasyon? Sa akong nainumduman, wa man tayo relasyon. Matod ko pa. Unsay wala? Nganong nagkiss-kiss man takwa pa. Tubag pa ni Marian. Ikaw may nang nag-kiss na ako. Di man ako. Igor mo ko ni Baus. Matod ko pa. Murag yung mga batang gamay nga naglalis paminahon, Papa Joe. Hangtod nga niabot ang ako mama o niya nitambag nga magstorya daw tarong. Kanang dinag ko nga conversation ba. Og mo to, Papa Joe, nag-unitay mis kamot si Marian og nanood mi sa mabalay. Dito pa mi nakarealize nga naglalis diha pagyud sa gawas. Diyan kami nalangsod sa mua, nakalitan ko diyang nihilak si Marian unya nigakos nako. Sorry kayo, Miguel, ha. Tungod nako gikulata ka. Tungod nako maguba imong future kay di naman ka muskwila. Matod pa ni Marian, Papa Joe. Gitutukan ako siya. Unya, akong gihaplos ang iyang buhok. Ay kabalakan ako, Marian, oy. Dugay na kong wife future. Dawat naman ako na sa unara. Dili ko baguan ng sitwasyon na. Mo nga, ikaw, lakaw na lang. Paulit lang sa inyo, ha, basin gipangita na ka. Pero pagkadungog ni Marian nga gipalakaw na ko siya, nihilak kiniug taman. Nihilak nga murag bata. Di na ko mo pauli sa amo, Miguel, oy. Ari na ko puyo sa inyo, ha. Nagsigihilak si Marian. Nagabian na siya sa mua kay lagi. Di nagikuno siya muli.
So dito na lang ako siya kipakatug sa mua. Niya to gabiyon na dito ni higda si Marian sa mua ug maupod katong unang higayon nga nagtapad miyo katug. Pero di kay katug ra ang nitabo. Maupod tong higayon nga gitugyan niya ang tanan diri kanako. Dihay nitabo na mo nga pagdimdim sa buyog ngadto sa priskong buwak. Ug pagkahuman malipayon ko nga napamatud-an nako nga ako pa ang nag-inusarang buyog nga nakatugdon, Papa Joe. Pero kanang arason nga mas napamahal pagay na ko ni samot, Papa Joe. Dili lang na kay kana lang, kundi igor na kong suklian ang iyang love nako sukad pa sa una. Niangkon siya nako nga sa una pa diyang elementary pa mi gisigian na siya sugo ni Sir Elmer, mahal na daw kay kunya, Papa Joe. Speaking of Sir Elmer, siya ang nitabang na munduan ni Marian nga makalayo. Yes, Papa Joe. Nagtaban mi si Marian og dirimi ng larga sa Cebu. Matod pa ni Marian nga wa siya angay ikasubo tungod kay dili niya tinuod nga amahan ang nagpugos niya sa pagpakasal sa maong lalaki. Ang iyang tinuod nga inahan nakaibaw kung asa mi sa pagkakaroon. Nakadawat na siya. In fact, nakabisita na og kadaghan ang mama ni Marian namo kay namatay naman pod ang iyang stepfather, Papa Joe. Dinhi sa Cebu, nakatukod mi pamilya ni Marian. Nagsugod mi sa uno. Pag-abot namo diri. Nang-apply siya trabaho nga ultimo lang ang ranggo ug minimum ra pod ang sweldo. Pero nipadayon siya trabaho hangtod nga na-promote siya pagka-manager. Samtang ako, Papa Joe, gigamit na ako ang akong pagkamaayo mo kwenta og kwarta og nagnegosyo ko. Pero ay mo kabalaka ha, kay tinarong ang akong negosyo. Nanakoy na kong tindahan sa mga bugasan nga humay, mais, feeds o guban pa. Kasal na po dahil mi o doon na nami upat ka mga anak, Papa Joe. Daghang salamat, Papa Joe. Usa ka sa mong idol among ang imuhang love stories. Maglanog-lanog na pirmi sa mong tindahan. Mao nga daghan kay customer kay dili man sila halos mulakaw kay ila pang tiwason ang mga istorya. Manginaot ko nga nakuhaan kini og leksyon ug pagtulunan ng akong kaagi sa kinabuhi. Ug dinhi na lang kutob, imo magtatampo, Miguel. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig
gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang